Naghilak dihang gipusasan o gipasabot sa iyang katungod ang nadakpa nga si alias Fatima, 36 anyos. Ang naigang ibalo nga doon na kayo katungod sa pagpatagilo. Nakuha ng suspect o gituohang shabu atol sa operasyon sa kapulisan nga miyembro sa PDEO Davao del Sur kauban ang PDEA o Digos City PNP bandang alas 11 Martes sa gabi, Enero 13. Samtang iyang bana nga si alias RG, 36 anyos, nagbalibad nga iyaha ang nakuhang droga pero gipusasal siya sa mga pulis o gipasabot sa iyang katungod isip dinakpan. Subay sa report sa kapulisan, ang mag-asawa pulos vendors nga Naga Sideline Pagpamaligya og illegal nga droga nga pulos residente sa Purok Lapu-Lapu, Barangay Sinawilan, Digos City, Davao del Sur. Si RG gikonsiderang high-value individual ug number 3 provincial target list sa illegal nga droga. Matod sa kapulisan, si RG ang responsable sa pagpanagtag og illegal nga droga sa ilahang lugar ug kasikbit nga barangay. Gitug-an sab niini ang usa ka alias Erecton nga may source sa iyang droga ug kaliwaan ang binayranay niini. Subay sa monitoring sa kapulisan, maka-dispose og 10 gramos sa gituohang shabu matag simana ang suspect. Nagtuo ang mga pulis nga tungod sa pagkasikop sa mag-asawa, makunhuran og jutay ang illegal nga droga sa syudad. Napriso na sa Digos City Police Station ang mag-asawang suspect.